Gipahigayon sa San Carlos City Nutrition Council ang feedback session sa monitoring and evaluation of local level implementation protocol 2025 results alang sa Barangay Rizal ni atong Mayo 7, 2026 aron ipresentar og klaruhon ang resulta sa ebaluasyon sa nutrisyon sa programa sa maong barangay. Aktibong mitambong ang mga opisyal sa barangay nutrition workers isip pagpakita sa ilang suporta sa pagpalambo sa serbisyo sa nutrisyon sa komunidad. Atol sa diskusyon, gipasiugda ang gustong paggamit sa nutrition budget alang sa mga buntis o kabataan nga nagedad og 0 hangtod 59 ka bulan. Din gisgutan usab ang importansya sa maayong dokumentasyon, koordinasyon sa mga ahensya o eskwelahan o pagpalig-on sa adolescent health programs aron malikayan ang teenage pregnancy ug mas masuportahan ang kabatan-unan. Gipadayag usab nga ang usa ka dakong hagit sa Barangay Rizal mao ang kadako sa populasyon o kakulang sa functional barangay nutrition scholar. Tungod niini gidasig ang barangay nga mangita og dugang suporta aron mapadayon nga mapalapdan pa ang nutrition services alang sa mga pamilyang nanginahanglan ni ini. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.